Hello guys! Good evening! Halian nami guys. Kailis nami nangandam para sa bagong tuig. Unsang orasa karon guys? Abaw sa oras. Sa oras tiaga. Sa oras tiaga. Time check now is Alas City, Nuibi. Alas City, Nuibi. Nag-ingon si DJ. Guys, ang mama guys na bagong ligo. Presko kayo guys. Ikapoy tao ni guys kay siya mo ay nagluto. So tanaw na tayo yung giandam guys sa lamisa guys. Mag-plantar guys kay basig niya guys hindi nataka kuan kung bubugta. So mga basta guys ato ta sa atong kusina. Maura kita ni among nabot sa among bulsa guys. Ang among giandam karong gabi una guys para sa inyo guys sa among parihapon kay kaning sweets and sour nga isda o bami, then naikik, then mga prutas ginagmay, then naatay dung binitos nga kasaba cake, naapod tay sliced bread, then naatay mga cookies, salad. So, kita ni naabot sa amin. Bulsa guys. So, manginaot ni guys nga sa umabot na tuig, mas mabuhahon pa ang among pagpuyo o dunay mga mayong maabot sa among kinabuhi. Ta guys, among balay dito sa Negros amo na tasad na pasugdan kayo pag ito ang tunahuman pero sa umawat na tuig atong sugdan guys papunta tuig okay na ang tanan wala COVID mo adto ta guys din atong i-share ninyo ang among balay dito no? So good evening guys continue taon niya guys kay manihapon sa ta guys so niya magsilibrata sa New Year tanaw na ito makamata-bata din kanta-kanta ta ito na itong documented ang atong dito kay aron utang na ito sa atong content happy New Year guys o hinaot sa 2021 napay mga kasi mabot sa pagkino hindi man dagko kinagmay man pero ang hinaot nga mukhang pinagmahon ng atong 2021 dito po. hapit na pilan lang ka oras musod na ang bagong tuig na 2021 kung hinaot ta guys nga tuig na untay mga mayong grasya nga mapusong kinabuhi umtang mga ando yung mga dagkong grasya guys pero manghinaot ta nga natay mabuhat sunod tuig guys yeah, sa akong gikaingon nga unta mahuman na ang COVID-19 makalarga tag balik nga to sa Negros aron ato dito ma-share na to ang atong payag nga atong gibuhat so moro na guys see you guys kay manihapon sa ami thank you happy New Year.